morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po sa tanang viewers nato karong buntaga. Maayong buntag kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Maayong buntag sa aton mga viewers karon. Magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo. Ilabi na sa Dapa, sa San Isidro, sa Del Carmen, sa San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, o sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning, happy viewing po. Good morning sa atong mga viewers kang Rivas Tordillo, kang Nalin Bilad, good morning po. Maradyo na buntag Sir G, taga Union, maayong buntag. Maria Lynn Buo, good morning Siargao, labi na sa mga taga San Miguel. Dapa, amping mo tanan diya. Good morning po sa atong mga reactors karon. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po kaninyong tanan. Dili na kita maglangan, mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang pinakaunang bahin sa atong balita, mga ka-Siargao. Ang kahimtang sa atong panahon. Mapanganuron, mga ka-Siargao, ang kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, ilabi na dinhi sa isla sa Siargao o rehiyon sa Caraga. Atong makita, mga ka-Siargao, sa atong screen nga adunay pag-ulan nga masin natin nato. Maong pagdala kamo, mga ka-Siargao, ng payong. Dili nato masabtan gayod ang panahon. Tungod kay weather lang kini, mga ka-Siargao. Mao na ang atong latest updates. Atong nakita dito sa atong screen nga adunay gibantayan nga low pressure area, mga ka-Siargao. Samtang good morning, mga ka-Siargao. Kang Langlang Delgado, good morning watching from Mabuhay, Pilar. Good morning kanimo, Langlang Delgado. Good morning Siargao, good morning Kuya G. Gikan na kang Irene Intano Sinday, good morning po. Good morning kang Cyril Texon, maayong buntag watching from Tubod, Surigao del Norte. Good morning po kaninyong tanan. Ang atong headlines o mga uluhan sa mga balita, uban ang unod niini, mga ka-Siargao. LGU General Luna nagpasalamat sa Philippine Coast Guard. Nagpasalamat karon ang LGU General Luna sa effort kahago o istriktong pag-implementar sa Philippine Coast Guard sa pagpangulo ni SN1 Charles Hill J. Plaza, ang PCG Substation Commander, sa mga guidelines sa community quarantine uban sa Municipal Environment and Natural Resources Office. Sumala pang, mga ka-Siargao, nga ang water security measures nga giimplementar sa PCG o sa kadako nga advantage alang na sa pagpugong sa pagkaylap sa COVID-19. Mga ang latest updates dito na sa General Luna, mga ka-Siargao. Samtang katawhang sa paunon, gipahinumduman nga walay ihaw sa baboy o kabaw. Ipahinumduman nga karon ang tanang sa Paunons o mga taga Santa Monica o katawhang taga Santa Monica nga gidili asa ang pag-ihaw sa mga baboy o kabaw sugod pa ni atong Lunes hangtod na sa petsa 30 sa Agosto aron mahilikay kita ang tapok-tapok aron malikayan usab ang pagkaylap sa COVID-19 atol kini, mga ka-Siargao, sa umaabot nga kapistahan sa maong munisipalidad. Gihangyo ang pagsabot, kooperasyon o tabang sa katawhang sa Paunons. Mao kana ang latest updates usab dito na sa Santa Monica. Happy viewing kang Jonah Reyes Vitur. Good morning watching from Linongagan, San Francisco, Surigao del Norte. Good morning po. Good morning watching from Del Carmen, gikan na kang Gilbert Consigna. Good morning po. Maria Len Ahok, good morning Kuya G and Siargao TV. Dagang salamat po. Maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sunod nato na mga balita. Lola na-rescue sa lawod sa Santa Monica. Na-rescue, mga ka-Siargao, ang usa ka lola nga 73 years old
nga si Pamphila Dramayo Legalig nga residente sa Barangay San Juan. Mga kasargaw, dito na sa tunga sa lawod na rescue siya nga gibana-bana nga 8 miles ang kalayoon gikan na sa Santa Monica. Barangay San Juan, San Benito siya nagpuyo mga kasyargaw. Na rescue si Lola Pamphila ni Pedro Mandava Concha, usa ka mangisda ay sa Barangay Rizal, Santa Monica. Sumala sa investigasyon mga kasyargaw nga ang maong lola nag-swimming o wala na bantayan nga naligo sa dagat ni atong August 24 alas 8 sa gabi. Apan wala kini nakabantay nga gianod na diay kini sa lawod mga kasyargaw. Gusto pa niya nga mobalik sa baybay apan dili niya mahimo tungod na sa mga pagbalod. Pagka Agosto 25 alas 7:30 na sa buntag mga kasyargaw, nakit-an kini sa mangisdaay nga si Pedro nga naglutaw-lutaw sa lawod nga naay abay nga lubi. Maong dali niya kini nga gi-rescue o gipasakay sa iyang pambot. Dali nga gidala sa Santa Monica Rural Health Unit alang nasa medical treatment si Lola Pamphila o kini gi-turn over na dito sa iyang pamilya. Mao kana ang latest updates ilabi na kang Lola Pamphila nga naanod og naglutaw-lutaw dito na sa kadagatan sa Santa Monica. Ingat gayod mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga senior citizens, sa atong mga lola, atong bantayan kaya sumala pa lagi sa mga katiguangan nga ato nang bantayan ng atong mga lola, mga kasyargaw. Good morning watching from Del Carmen. Good morning po. Good morning watching from Linunganan, San Francisco. Good morning. Good morning watching from Butuan. Gikan na kang El Lechonero Lechon House. Good morning sa taga Butuan. Happy viewing po. Good morning Kuya G at Siargao TV. Pa-shoutout po sa Libertad Elementary School teachers dinha na sa Sapaw District. Gikan na kang Lenny Salaan Lesaka. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa atong mga balita. 45 anyos nga babae sikop sa kapulisan. Sikop sa elemento sa Drug Enforcement Unit sa Surigao City Police Station kagahapong adlaw alas 2:45 sa hapon. Ang usa ka 45 anyos nga babae nga si Jonalyn Codillo Ferrol o naila nga Jonah. Walay trabaho og residente sa Espina sa Bala, Barangay Taft, Surigao City. Nasikop kini dito na sa Purok 9 Punta Bilang-Bilang, pinaagi na sa pagpahigayon sa buy-bust operation. Nasayran nga nasikop na kini ni atong November 2017 tungod gihapon sa pagsupak sa Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 o kini nakagawas niya atong March tungod na sa plea bargaining agreement. Nakuha sa mga suspetsado ang usa ka plastic sachet sa gidudahang shabu nga gipalit sa pusher buyer nga adunay gibana-banang kabug-aton nga 0.1 gramos nga adunay dangerous drug board value nga 1,180 pesos. Nakuha usab ang usa ka 1,000 bill nga mark money, usa ka pouch, usa ka black unit keypad cellular phone, cash nga kwarta nga 520 pesos, usa ka small brown envelope og 5 ka plastic sachet sa gidudahang shabu nga adunay kabug-aton, gimana-banang kabug-aton nga 0.3 gramos, dangerous drug board value nga 3,540 pesos. Ana kini karon sa Surigao City Police Station. Mao na ang latest updates mga kasyargao. Samtang sa Del Carmen, makita nato mga kasyargao sa Del Carmen
makita mga kasyargaw sa atong screen ang pagsayaw-sayaw, pagzumba mga kasyargaw sa mga kapulisan dito na sa Del Carmen kagahapong adlaw sa buntag. Ini usa ka paagi nila aron na sa pag-exercise. Ilabi na karon ana kita sa pandemic, lisod na ang pagalakaw-lakaw. Apan ang Del Carmen Municipal Police Station nagpahigayon og zumba og sayaw-sayaw para na makuhaan ang mga taba-taba sa kalawasan. Mao na ang latest update sa Del Carmen mga kasyargaw, ilabi na sa kapulisan didto. Trending karon na didto na sa maong munisipalidad. Good morning sa atong mga viewers karon. Good morning kang Nalin Bilad. Good morning Day Irene Sinday. Von Jezar Balbarino. Shout out sa Socorro. Mayong buntag sa tanang mga taga Socorro. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning pa shout out kay Justiniano sa Puras. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning, gikan na kang Vanji Delphine. Salamat. Good morning po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing. Samtang, mga kasyargaw, 14 new COVID-19 case na itala sa Caraga. Striktong quarantine measure sa Butuan City, gipanawagan karon sa Department of Health Center for Health Development Caraga ang istriktong pagpatuman sa quarantine measures sa Butuan City tungod na sa nagkadaghan nga local transmission dito. Samtang ang atong rehiyon nakatala og 14 new cases sa COVID-19. Atong paminawon ang pamahayag mismo mga kasyargaw ni DOH Regional Director Dr. Jose Yacuna Jr. The new confirmed cases are distributed in the following areas. Duha sa Santiago, Agusan del Norte, usa sa Prosperidad, Agusan del Sur, usa sa Tandag City, usa sa Bislig City, ug siyam from Butuan City. Kaning siyam nga confirmed cases sa Butuan, mga residente sa barangays Ambago, Ampayon, Bayanihan, Mahogany, Pagatpatan, Tandang Sora, and Villa Cananga. Sa mga new confirmed cases, 8 ang asymptomatic o wala gigibati nga simptomas, while 6 nag-exhibit og mild symptoms. Katong mga asymptomatic are strictly monitored in the designated quarantine facilities, while the symptomatic patients katong dunay mga simptomas are admitted at identified hospitals for close monitoring and management. At present, COVID-19 confirmed positive cases in Caraga now totals to 469. 334 cases have recovered and have been discharged and released, while 127 cases are still active cases, and we have 4 deaths. Mga kaigsuunan, among gitutukan ang trend sa kaso sa atong rehiyon, ilabi na gayod sa dakbayan sa Butuan. Tungod sa pagpadayon sa pagsaka sa mga kaso sa local transmission cases sa pipila ka mga barangay sa atong syudad, kinahanglan ang mas hugot nga pagtagad o pag-implementar sa mga community quarantine measures aron masugpo ang pagkanat sa COVID-19 cases. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ug hangyo og panawagan ni Department of Health Regional Director Caraga, Dr. Jose Yacuna Jr. mga kasyargaw. Ilabi na sa nagkadaghan na ang local transmission sa Butuan City mga kasyargaw. Mga taga Butuan, ingat po kamong tanan. Sundon lamang nato ang mga gipatuman nga mga protocol sa atong gobyerno. Good morning, Nalin Bilad, gikan na kang Irene Sinday. Good morning. Good morning kang Taiza Mia. Good morning. Good morning Kuya G og Siargao. Gikan na kang Yuel Nogalisa. Maayong buntag Yuel. Ilabi na
sa taga Burgos. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga sa inyong lahat. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte gisiguro nga magamit sa sakto ang pondo sa gobyerno. Gisiguro mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang tanang pondo sa gobyerno nga gigahin alang na sa pagsumpo sa COVID-19 gigamit sa sakto nga paagi. Atong paminawon karon ang mismong pamahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Gusto kong ipaalam sa lahat that as upon my oath of office, huwag kayong mag-alala. Lahat ng pera dyan na gastos dito sa away ng COVID ay maa-account. I will hold myself responsible for this sole and solemn duty of answering for and in behalf of the Executive Department of all the funds that were spent in the fight against COVID. Huwag kayong mag-alala kasi yung may kulang o nagkulang, kukunin natin balik sa kanila o hindi. I assure you, I will be the one to endorse the case to the prosecuting office. Ako ang magpirma mismo. If we have through with the investigation, allow the Secretary of Justice to complete his investigation and his signature on the endorsement will be accompanied by my signature, and that will ensure na ang mga pera makita ninyo paano ginastos. I am asking the National Task Force on COVID-19 to properly report on how all the funds were spent and their intended purpose. Mao kana mga kasyargaw ang at pamahayag mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw. Ilabi na sa pondo karon nga gamiton alang na sa pagsumpo sa COVID-19. Shout out sa baga kay Sir G. Stay safe, stay home, and God bless sa everyone. Usab mga kasyargaw. Gikan na kang Lenny Buo. Good morning po Lenny Buo. Salamat kanimo. Good morning kay Imelfa Borga, gikan na kan John Lester Española Borga. Good morning po. Good morning Kuya G, gikan na kan Christian Panganuron, maradyaw na buntaga, Christian Panganuron. Morning Kuya G, thanks God na rescue si Lola. Yes po, na rescue gayod si Lola Pamphila. Adunay nakalabay nga usa ka mangisdaay nga nagngalan nga si Pedro na nalabyan siya dito na sa lawod mga kasyarga. Maong na-rescue siya. Thank you. Good morning Kuya G, gikan na kang Math Entano. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyarga, polisiya sa pondo sa bayanihan, hugot nga ipatuman. Tungod sa isyu sa bilyones ka pesos nga giingong korupsyon sa PhilHealth, may tungod na sa pondo sa COVID-19. Gisiguro karon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa publiko nga ipatuman niya ang hugot nga polisiya ilabi na sa pondo sa Bayanihan Act. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni Pangulong Duterte. Allow us time to do our thing, spend the money, and there will always be a time for reckoning. And that will be the time when we account for the money that we have used in the fight against COVID. Huwag ko kayong
ano dyan sa PhilHealth, pati yung itong sa Bayanihan 1 and 2. And even then, itong sa pera sa Bayanihan, I will still impose stricter measures. I will ask the finance guys nadagdagan. Kasali na dyan sila yung task force mismo. At yung pinag-iniwanan ko ng pera, General Lorenzana, General Garbes, General Bautista, at ang buong IATF. Kasali na ako doon. Kaya nandyan yung garantiya. That is my guarantee to you. Mao kato mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte labi na sa polisiya sa pondo sa gobyerno nga ihatag sa IATF alang na sa pagsumpo sa COVID-19. Kamo mga kasyargaw, unsa may opinion ninyo may tungod na sa mga pamahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte karon ilabi na sa iyang pagdumala sa atong nasod ilabi na sa COVID-19 pandemic mga kasyargaw. Comment below atong pasahon mga kasyargaw ang inyong nagkadaiyang opinion. Morning Kuya G. Happy birthday kay Ma'am Glorian Ede Rosas. Gikan na kang Math Entano. Good morning nimo Math. Og happy birthday kang Ma'am Glorian Ede Rosas. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, sa atong entertainment side, sa atong mga balita. Joshua Garcia, pinakabagong vlogger sa Hanay sa mga artista. Nahimong pinakabagong vlogger na karon sa Hanay sa artista, ang celebrity nga si Joshua Garcia. Human ang launching sa YouTube channel ni niadtong Lunes. Alang na sa iyang first vlog nga ang tema, ang highlight sa birthday celebration sa iyang pag-umangkon nga si Sky. Sumala pa nga ang maong celebrity na anay hapit 8,000 subscribers. Mao kana ang balita nato sa atong entertainment. Samtang sa sports nato nga balita mga kasyargaw, bag-o na segment nato. Sporting World, mihatag tribute sa 42nd birthday ni Kobe Bryant. Mihatag tribute ni atong Lunes ang NBA og Sporting World sa 42nd birthday ni NBA legend Kobe Bryant. Gitawag kini nga Kobe Bryant Day o Mamba Day. Kadaghanan sa mga anaa karon sa Los Angeles Lakers mipadayag sa ilang greetings o postings alang na sa birthday sa NBA legend nga naay hashtag long live, hashtag gone but never ever forgotten. Mao kana ang atong latest updates sa sports mga kasyarga. Adunay tribute nga gihatag alang na kang Kobe Bryant ilabi na sa birthday ni Samtang mga kasyargaw sa atong trivia og history karong buntaga. Hibalo ba mo nga August 26, 1903 ang Act number 854 o ang Pensionado Law of the American Government sa Pilipinas giaprubahan ni Governor General William Howard Taft. Sumala pa nga ang maong balaod gitugutan ang mga qualified Filipino students nga mag-study as scholars sa expense sa colonial government nga United States dito na sa mga universities and colleges sa maong nasod ilabi na sa Estados Unidos. August 26, 1903 kana mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, August 26,
1908 gianak ang pinakaunang kardinal o Filipino kardinal, mga kasyargaw, din na sa atong nasod Pilipinas. Dito na siya gianak sa Barrio Santo Niño, Guagua, Pampanga, mga kasyargaw. Sumala pa, mga kasyargaw, siya na-baptize o giordinahan ingon nga pari dito na sa Basilica of St. John, Lateran, Rome, October 25, 1931. Samtang pagka-February 1932, ibalik siya sa Pilipinas og nahimong assistant priest sa Imos, Cavite, og nahimong parish priest na gayod sa Marilao, Bulacan, mga kasyargaw. Namatay si Father Rufino Santos netong September 1973. Ang iyang lawas, patayng lawas, mga kasyargaw, ana sa Manila Cathedral. Mao kana ang atong gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo, mga kasyargaw. Unta na naghatag kini og gamay nga impormasyon alang na kaninyo. Good morning, Kuya G. Ilabi na diha sa Santa Cruz, Socorro. Gikan na kang Gilbert Velez. Good morning sa tanan taga Socorro. Good morning kaninyong tanan. Ilabi na sa mga taga Santa Cruz. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning, Kuya G. Shout out tuod ko sa ako anak na si Cassie Soriano. Gikan na kang Rems Fajardo Soriano. Good morning kanimo, Rems, o sa imong anak nga si Cassie. Good morning. Happy viewing. Happy viewing usab kang Taiza Mia. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa pinakaulahing bahin sa atong mga balita, COVID-19 sa Pilipinas miabot na sa 197,164. Miabot na karon, mga kasyargaw, sa 197,164 ka COVID-19 case as of August 25, 2020, mga kasyargaw. Sumala pa nga 61,730 niini ang active cases. Nadungagan og 2,965 sulod lamang sa 24 oras ang mga confirmed cases. Samtang ang nakarecover 132,396 na, mga kasyargaw. Samtang 3,038 ang mga nangamatay na. Mao na ang latest update sa atong COVID-19 case sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning, mga kasyargaw. Hilabi na sa barangay sa San Miguel sa ako nanay og tatay Leonides Biliona. Pag-amping kamo diha. Gikan na kan Zia Biliona. Good morning, Zia. Maradyaw na buntag kanimo. Maayong buntag. Ilabi na sa itong mga viewers karon. Salamat sa inyong suporta. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Ang atong programa, mga kasyargaw, Siargao TV News, matag alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado. Apan karon, mga kasyargaw, dinhin na lamang ko kutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhin na sa atong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay ninyong masayran sa isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte, o sa tibok nasod Pilipinas, kay abot man kita Luzon, Visayas, Mindanao. Kini yung nagalagad karon sa live stream, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisok kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning.